Dunay nangutana kung unsay kahulugan sa iya nga damgo ato siyang taguon sa pangalan nga RRM. Matud pa niya unsay hubad nang magdamgo og nagsakay sa kabaw laom nga lapok ang giagian niya nakaagi sad kog dagat nga color blue na may dalasad nga karne nga baboy duha ka buok gideliver sa merkado. Daghang salamat RRM sa imong pagpadangat sa imong pangutana kabahin sa imong mga damgo. Matud pa ni Professor Swami, ang kabaw sa imong damgo nagkahulugan kini sa kalangan madugay pang moabot ang imong mga plano. Ang lapok pod, matud pa ni Professor Swami, nagkahulugan og sakit, gilibak ka gibutang-butangan, gidaot ang imong pangalan at ubangan sa imong mga kahigalaan. Kung dalaga ka pa, nagkahulugan nga butang-butangan ka sa nanguyab kanimo nga wa nimo sugta na nugilon nga kaliwat kag ungo og barangan og wa kay kaligo sulod sa usa ka semana. Kung ang tubig imong nakita sa dagat tin-aw, nagkahulugan sa mayong panglawas, hapsay nga panginabuhi ug kalinaw sa pamilya ug mga silingan. Ang nakabati, mao kini ang last nga part sa imong hadamo kadtong karne. Nga batud pa ni Professor Swami, biyon sang klase sa karne or karne nga hilaw. Kini nagkahulugan nga doon na kay madawat ng sulubong balita gikan sa mga kabanay. Nindot kung niluto na, hindi kung imong gikaon og lami sa imong pagtilaw kay nagkahulugan nga kalipay sa paghigugma og dunay travel. Kung doon na kamoy mga damo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wala pa ka makafollow, basin og di na ta magkita. Amping kanunay.